Yes. Go, go, go! Dili man maspat! Go, go, go! Dili man maspat! Dili man ka matagak yan kay nakakuan magayang. Kaya nyo na sa laodain ko let. Naon sa man ka diya? Kadayon na. Nya pag suguon na, walay suko-suko ha. Ay, 500 yan? Go. Go, mayang! Anak ka ni Jiri! Mayang anak ka ni Jiri, mayang isang bapa! May... Asya na yun! Niabot na gyud. Giyang. Oh, si kaya man di ay. I-remind it for me ba? Oh, malam to 50, so... Pagtayab. Pag suguon na, tamod mo dayon. Yang ulat sayang. Dagana lit. Dagana. Wala. Kana imong gipili. Oh, sige na lit. Dagan. Dagan, dagan. Dagan. Matutok. Anak gikan marites gid ay kulit. Warrior gining anak ni Iti kung ni ko no Gigi. Ay isip lang mo ran sa kaya nag mas. Zipline. Ya, zipline ya. Ano, pag umangkon og ano kapag umangkon og ang akong igsuon na kay wala lagi sila na challenge. Ate, tawagin si Kuya Ate. Yes. Tawagin si Kuya lang. Tawagin na si Kuya. Sige na kulit. Oh, narami oh, number. I-type sa me. 09 09 Alak ka.